Ayon nga nagpabiling naka-evacuate sa D.O. Plaza Sports Complex Covered Court ang pipila ka mga empleyado sa Agusan del Sur Provincial Government Center nga anaa sa second floor sa mao nga pasilidad. Sumala ni Sencha P. Lumanta, Assistant Provincial Planning and Development Coordinator nga membro sa Committee Infrastructure Council, ang maong lakang dili tungod sa mga kadaot sa maong nga building kundili gibarugan niya nga walay grabing kadaot sa pasilidad apan ang nagunang hinungdan mao ang kahadlok og trauma nga nasinati sa mga empleyado human sa kusog nga linog nga nagpadayo nga mga aftershocks. Gitaho usab nga daghan sa mga empleyado ang nakasinati pa sa psychological distress, ilabi na samtang nagpadayon ang pag-uyog sa yuta sa matag aftershock. Tungod niini gihatagan sila og kahigayonan og temporaryo nga mobalhin ngadto sa mas ubos nga mga lugar aron malikayan ang mga kahadlok og kabalaka samtang nagtrabaho. Sa pagkakaron, padayon ang assessment sa mga personahe sa PDRRMO og engineering personnel. Ingon man ang nagpahinumdom ang provincial government nga luwas ang tanang establishmento samtang gipaabot ang normal nga sitwasyon. Nang hinaot ang provincial nga panggamhanan nga mobalik dayon sa normal nga operasyon og mabalik ang kumpiyansa sa mga empleyado kon mohunong na ang aftershock. Mga katropa, gibati ka ba og nervyos sa pag-inom sa ubang kape? Sulayi ang Santon Plus Coffee Mix. Alang sa dakyosang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Real Buro Alinton, ex-FMP.